22 minutos naman sa alas 8 karon sa National News. Nice to go. Report. Pipila ka mga membro sa Ubos Balay Balaoran na kagapong adlaw may isa sa pangutana. Lambigit sa gidusong alokasyon sa flood control projects ubos sa 2027 National Expenditure Program or NEP. Matod pa ni House Deputy Minority Leader and Actor Teachers Party List Representative Antonio Teño nga matod pa doon na pipila ka mga district engineering offices lakip na dito sa Davao Region ang walay proposed flood control projects ubos sa 2027 National Expenditure Program. Sa 190 city ka mga district engineering offices, 113 lang sa niini ang adunay mga flood control projects matupa ni Teño. Mao nga matupa sa maong magbabalaod nga iyang nakitan nga ang kinatibukang Region 11 Apat. o ang kinatibukang Davao Region ang wala bisan usa nga flood control project. Matupa sa magbabalaod nga tingala sila nga kanulan ng gipasabot usab ni Governor Kia sa bisan wala kini flood control ang project. kalidad sa education naghihatag sa Nice to go. Lain nasudnon nga balita gipangusgan ni Senador Francis Chis Cudero ang usa ka nasudnong pagdili sa mga advertisement sa sugal sa kanang media platforms aron mapugnan ang pagkaadik sa sugal o pagpanliptan ang mga Pilipinong mas delikado sa maong problema. Sa iyang podcast nga Cheese Win, usaping may laman ni atong nakalabay Domingo giskutan ni Senador Escudero ang isugyot niya nga Senate Bill number 2347 nga nagtumong sa pagbutang og lig-on nga legal nga limitasyon sa paagi sa pagpulungon sa mga gambling platforms. Matod bang Senador Escudero nga tahanglan nga dili sayon ang pag-access sa online gambling ilabi na kay dali kini nga maabot sa mga haptong o bisan pa sa mga minor de edad. Ipasiug daw sa Senador Escudero nga ang panginhanglan sa mahimong balaod ang pagdili sa gambling related advertisement tungod kay kasamtangan nga mga voluntary guidelines sa Standard Council nga dili legal ang pagpugos sa mga kampanya sa pagsunod ini. Ubos sa Senate Bill number 2347 gipangusgan ang pagdili sa tanang mga forma sa gambling, sponsorship o advertisement sa television, radio, media, online platform sa social media. Laki po sa dapat propose sa measure sa pagdili sa paggamit sa mga celebrity, influencer, isip endorser sa gambling o paghatag o mga bonus o inisyatibo sa pagdasig sa pagpusta o paghutang sa mga gambling content sa online, electronic or physical media. I-konfirma usab ni Senador Escudero ng iyang lakang mas istriktong regulasyon sa industriya sa tabako diin ang advertising sa sigarilyo dili pinagi sa Republic Act number 9211 o gisundan pa sa dugang pang mga regulasyon sama sa graphic health warning. Isubag usab sa online gambling advertising si content creator anti-gambling advocate Carlo Ople. Kinsa miingon nga ang mga online gambling apps gidisenyo aron mahimong makaadik. Samtang si Darin Tilan usas mga recovering compulsive gambler miingon nga ang gambling advertisement mahimong triktang trigger sa mga tao nga maningkamot sa pag-recover gikan sa pagkaadik sa sugal. Dugang pang Escudero nga ang Senate Bill number 2347 mahimong usa lamang kalakang padulong sa mas komprehensibong regulasyon sa gambling industry sa Pilipinas o sa paglik-on sa proteksyon sa mga konsumidor batok sa kadaot nga mahimong resulta sa pagka-addict sa sugal labi na kining online gambling. Nice to go. Report. Ang Senate Impeachment Court ang nagsuspenso sa ilang ikatagda nga trial batok ang Vice Presidente Sara Duterte karong adlaw Agosto 18 tuig 2026 kini gumikan sa daotang nga panahon nga nasinati dito sa Kauluan dulot sa southwest monsoon or habagat sa usa ka paibalo nga gipirmahan ni Clerk of Court Renato Bantog Jr. nga giluwatan kagapong adlaw ang suspension gimando kini pinaagi ni presiding officer Senator Chis Escudero gumikan sa rason ng mga pagbaha o mga kusog ng pag-ulan dala na sa bagat o nakaantala sa mga trabaho dito sa Kauluhan.
That is the dog. Report. Report.